guys, good morning. Once again, ako si Nini Gargar. Matag na po ninyo og weekly horoscope. Okay, sa dili pa nato ipadayon guys ang weekly horoscope, magampo sa ta ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for everything. Thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. None of Father, the Son, and the Spirit. Amen. Karon guys, ato ipadayon na ang weekly horoscope from May 21 up to May 27. Okay, ang nata sa January, malipayan og mahimut-anon ang iyang kinabuhi tungod kay dunay grasya nga moabot nga wala niya damha. Then February, wala siya masad kung sa iyang buhaton apan nasad siya kung unsaon pagdato karon nga adlaw og sunod tuig. March, ang March mahimut-anon siya sa mga balita o malipayon siya sa nagsudong sa iyang hinigugma nga mga tagaron og unya mo serve sa katawhan dito sa laing nasod. Og sila mahimo magkambihay og mga pagbati o malipayon ang ilang umabot. Tungod kay doon na sila plano sa pag savings o kini mahitabo gayud para sa ilang umabot. Congratulations din. April. Ang April do na po'y pag-alagad karong adlaw. Mahimut-anon ug malipayon silang duha o sila magmalambono sa kalit tungod sa paningkamot sa usag-usa. O congratulations April na agyo kay madawat nga nindot nga balita o kini ikahimot nimo pag-ayo. Then May, ang May malipayon siya karon tungod sa niabot sa iyang kinabuhi nay mga kas ug uban pang balita nga coming o kini ikalipay gyud niya pag-ayo alang sa iyang panginhanglan matagaron og unya. June, ang June aduna po'y kalit nga kahimuot o kahigawaos nga gusto siyang moadto sa laing dapit uban sa iyang hinigugma. Malipayon siya og mahimut-anon sa ilang relasyon og siya nakabaton yung hinigugma nga buotan apan sa kalit kung moadto siya sa laing dapit doon na siya mamit nga usa ka binuhat nga murag nakapapitik sa iyang kasing-kasing. Then July, ang July kalit usab siya na hipugwat sa increase sa iyang sweldo or salary or money increase or promotion sa uban o kalit nga trabaho sa uban nga wala pa ka trabaho o kalit nga kahimot sa uban nga balita nga kalipay nga nay-offer o kini ikahimot niya pag-ayo kay ang hitabo mao kini nga siya dunay plano sa paglambo og pag-uswag sa umabot nga panahon. August, ang August kalit siya nga nakatugkad nga kung dili magsaba-saba wala gyud pulos. Kinanglan siya gusto mo apil sa media alang sa iyang paglambo ug alang sa kahimot o kalipay sa iyang tingos-bawan og sa umabot nga panahon. Then September, ang September kalit usab nakatugad nga kung siya dili magpakabana sa panimalay, dili nindot tanahon busa gusto siyang mananom, gusto siyang mo ambit sa uban nga dunay mga tanom nga nindot ug duna poy pag-alagad nga nindot. Siya gusto gyud mo dato sa kalit apan wala pa gyud kini itugot sa higayon pero kung maningkamot siya og mahimo siyang dili madato pero makwartahan lang. Then October, ang October kalit siya nga naghikugang sa mga balita og dunay plano sa pag-uswag, paglambo og pangandam og kini ikahimot jud niya pag-ay tungod kay nasa plano unsaon og himuon ang mayong matarong alang sa kauswagan. November, ang November kalit siyang nahimuot kaayo kay nay improvement yang kinabuhi, nay progress sa kalit, nay balita sa kaadunahan og nay balita sa kalambuan matagaron og unya hapit na makuha niya ang tanan karong bulan sa January 2026 pero sunod bulan agi madawat niya nga kantidad nga nahimuot siya sa kalipay nga wala niya palang dunga gikan karon May, June, July malipayon siya kay tungod kay dunay daghang kwarta nga moabot pero sa next year na agi hapon doble-dobling kwarta nga wala niya palandunga. Din December kalit siyang nahimuot sa iyang kinabuhi. Ang kinabuhi murag drama. Ang kinabuhi nindot kung ikaw magwara-wara.
So maglaag-lag ang gusto sa December. Gusto mo adtong anhi og asa siya dapit ganan og malipay siya. Makatagbo siya tao nga makatabang sa iyang kinabuhi pinagi sa panalapi ug kini ikaymot gyud niya pag-ayo. Then guys, nahumanag yung ko sa akong task nga weekly horoscope o kini si Nini Gargar moingon. Shout out to all here na Philippines and abroad. O kini si Nini Gargar once again moingon. Goodbye, I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to all of us guys. God bless. Magandang buhay po. Mua. Nasa itong February, ma?